Maayong gabi mga igsuon, diri sa Ebanghelyo sa ikawalo na kaadlaw sa atong simbang gabi, ginganlan nilang Zacarias ug Isabel ang ilang anak og Juan or John. Natingala ang mga paryente ug mga silingan, nganong dili man junior sa iyang papa, nganong dili kapangalan sa iyang papa, nga maumanay tradisyon, nganong John nga wala man na sa ilang mga paryente kanang pangalana. Kay di ay dako kaayo na nga istorya sa ilang kinabuhi. Kay kana di ay pangalan nga John means God is gracious. Kung sa ato pa, ang Dios manggihatagon. Maudi ay kay sa ilang katigulangon, imposible na gyud unta silang makaanak, pero gihatagan sila sa Dios og usa ka anak. Maunang John ilang gipangalan because God was gracious to them. God is gracious. Mga igsuon, nindot pud na nga ato ang pamalandungan. Ilabi na sa akong giingon miaging adlaw, kay numdumo nga atong pasalamatan ang Ginoo ugma pagtagbo nato sa alas 12 gyud sa midnight sa December 25. Unsa ang mga blessings, mga grasya, panalangin, guidance, protection nga imong nadawat from the Lord ilabi na karong tuiga. Maunay itagsa-tagsa og pasalamat ugma sa atong pagtagbo sa birthday sa atong Ginoo. Mga igsuon, again, how is God gracious to you? Sa unsang paagiha ang Ginoo nagmanggihatagon kanimo? Unsa ang imong mga nadawat gikan sa generosity or kamanggihatagon sa Dios? God is gracious. Salamat Lord sa tanan nga among mga nadawat ilabi na karong tuiga. Mga igsuon, pwede gani ibutang pud na sa comment section para atong matabangan og pasalamat sa Dios. Okay? God bless you.